Good morning yung guys kay naglakaw na ko padulong na ko sa duty. Oh, limpyo na yung kasada. Ang gilimpyo ang gapos sa kasada. O na yung mga kurente nagbitay-bitay, mao ni sakto gid. Sa una dagagig bitay-bitay kurente. Mao ni pang gilimpyo ng aposti. Ay! Yung mga kurente. Limpyo na yung kasada gid. Atong sa 20 limpyo na kay ang gianan na kurente na kurente nagbitay-bitay di limpyuhan. Ano yung mga kurente, ano yung lindot na to ang palibot ng Siburon kay limpyo na kayo itong area niya. Wala na agas tubig dire sa una. Agas tubig ako dagagi dire. Karon bragi ilang gilipiuhan.